sa CFD. Busa atong atagan kini o pag-explicar o unsa kining CFD. Okay, Brad? So nakakaing salamat, Brad, no? Kaya mong pag-endorse isip. Pagpasabot nato kung unsay mga rules and regulation may tungod sa safety. So una sa tanan, magpasalamat ka sa atong amahan sa lungsod ba. Dili mi ingon nga nagsaba-saba lang dinhi kung dili do na may gisubay namo ilabi na sa mga gitugot, ilabi na sa atong amahan sa lungsod. Gitugutan mi dinhi sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ug usab sa among pangulo sa simbahan dinhi sa Diocese of Balay-Balay, ang atong mahal nga pangulo si Bishop nga mao'y naghatag og katungod sa pagwali may tungod sa mga pagtulunan sa atong Ginoo. So sa dili pa dugay nga atong nadungog, ganina gisgutan ang may tungod sa larawan. Di ba? So gamay nga idugang kanako mga igsoon, ato ni gisgutan niya human pagbasa nako ining Apologetic Catholic Faith Defenders, Diocese of Balay-Balay, no, ining rules and regulation. Matod pa, ang tumong dugang kay balo pagpalawom sa katolikong doktrina nga gibase diha sa pulong sa Dios, tradisyon sa otoridad sa pagpanudlo sa simbahan, aron mapuy-an ug mahimong ligdong, mahigugmaon, manunuyon, matinabanong mga Katoliko, mga anak sa Dios, ug mamahimong maakuhon ug lungsuranon nga may paghigugma sa kinayahan. Labaw sa tanan himong impormasyon nga gayunan nga mapatunay ang ecumenism o interreligious dialogue. So mga igsoon, padayon ta. Morning. Rules and regulation, policies during religious rally, public fora. Gingon din. Number 1. During public fora, the speaker must wear CFD uniform. Ikadua, number 2. Ang mangutana dili pagamiton og microphone para maligayan ang dili maayo nga tunada. Ipasulat ang mga pangutana sa papel ug basahon kini sa moderator. So nga itong mga kaigsunon nga buot mangutana, among giagat bisan man og dili Katoliko o labi na mga Katoliko nga wala pa matinawi kaayo kahayag sa mga pagtulon sa simbahan nga ato gipasakupan karon nga mao ang Santa Iglesia, nga mao ang bugto nga gitugod sa atong Ginoong Hesukristo. Ikatulo, no below the belt. Dili mag-istorya o dili maayo sama sa buang, gago, tunto, bukok, personalan, kukuban pa. Dili magdaot sa ubang mga reliyon. Mga igsoon kita karon. Naata karon sa ecumenism, nasa ato pa. Kinahanglan bisan ang atong mga igsoon nga mga dili Katoliko, kinahanglan ato sila gihugmaon. Apan dili kita mutugot nga ang ilang mga pagtulunan atong ipadayon sa pagpawati o pagsagyaw ngadto sa katawan kay dili na kita limod nga dunay mga sayop nga pagtulunan nga ilang itudlo. So bisan sa atong paghigugma kanila, kinahanglan kita mo pasabot sa mga simbahan o doktrina diya sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ikapat, preaching with love. So katong mga utana, pangutana mo, bisan unsa, kaya mo nagtubagon, uban sa dakong gugma. Respect and humble heart. Mo respektan mi kaninyo sa kamong mangutana. Ay mo gadok, doon mo diri. Kung gusto mo mangutana, may tungod sa mga pagtulunan diya sa atong simbahan. Tabangan ang trabaho diya sa pag-insure sa sound system. Dili mo gawa sa topic o tema. So kadtong mangutana, ibase lang sa tema nga among paghisgutan diri. Dili mo ngutana kung unsay tema nga among gisgutan, diha ibase ang inyong mga pangutana. Respect one another. Nasa ato pa. Kung kamo nagatuo nga kami, dili mo respetar kanyo kana dakong sayop nga inyong pagtuo. Kinahanglan mo respetar kami kaninyo. Aron lang pagpatunay sa matuod
ng mga pagtulunan sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Bawal ang makainom, muhatag og tima. No drinking of liquor during public fora. So usa ni nga gilikayan namo, no? Nga kanang makainom kay kabalo na ta sa espiritu sa vino. Delikado kayo. Bawal manghagit o magpasakit og istorya. So usa nga among gilikayan kanang muhatag og pasakit nga istorya. Kung palitan mangutana kamo o dunay tubag kaninyo. Ang amo niyang tubag balik kaninyo dili mga sakit nga istorya. Ikanapulo, time limit, only minimum of 20 minutes and maximum of 30 minutes. So dili mo palabi og hatag og taas labi na sa mga diskusyon niya sa mga topiko. Likayan ang pag-atake, bawal mga atake personal. So dili mi mga atake kung unsa man ang inyong gitundugan o personal ninyo karon nga gituan sa inyong mga reliyon. Dili na mo na atikihon. Kung dili mo pasabot kami kung ngano nga dili nga amo nang gingon nga dili mao ang mga pagtulungan nga inyong nasubay. Sunod, ika-13. Magpaybalo nga dili makapil so sa amo na nga mga sakop, no? Kung dunay usa ka kauban namo nga dili makapil, kinahanglan gyud mi nga magpaybalo, no? Prayer warrior is a must. Para kita kami usa ka grupo kami naghatag mga pagtulunan. Naghatag og mga binaluay nga nauna sumala sa inyong gitindugan nga Ginoon. Dunay usa sa amo nga mohatag og prayer nga unta mahayagan, mahatagan og alam binagi sa balang Espiritu Santo nga ihatag unya nga mag-discuss niya og maayo ang topiko nga inyong gipungutana. Sunod, we must humble down to give a message to our brethren always. Kinahanglan gid mi magpaubsanon piri. Kaya unsaon naman lang kung magmaiso mi piri. Utubag mi og mga insulto. So dili na mamudol ka namo. So gitudlo dinhi nga kami kinahanglan magpaubsanon. After public fora, all speaker have dinner to the parish priest. So usa ni sa mga kagayunan nga murag nakahatag ka namo og usa sa mga murag nakahatag ka namo og kanang kalipay. O unsa pa nga among pagkadawaton kay doon na may among panyapon na yun sa kurang paroko sa simbahan, no? Kunya doon na evaluation after public fora, maybe during dinner. Kani siya approval by the parish priest. So atong parish priest karon mo si Monsignor Luloy Sahilan. Iyan ni aprubahan, dili kay basta-basta lang dili nga muanhi aron magyawid-tawid, kun dili doon nagyoy usa nga among gisunod nga mo'y nag-approve ka namo. Kini pinirmahan sa atong acting president karon sa Diocese President of Balay-Balay, mao si Rosario M. Clerigo. Gani aniya siya karon dinhi uban kanato. Ug dako kay nimo nga garbo nga siya ni uban kanato karon. Sunod, ang nagpirma mo si Reverend Father Demetrio Birone Jr. Pinirmahan kini gyapon sa usa ka pare, no? Sunod, ang atong mahal nga obispo. Siya usa nga mipirma dinhi nga kita matuod gayon nga tinugutan nga maghatag kita sa pagsanyaw sa pulong sa Ginoo. Ang mahal nato nga obispo si Monsignor Noel E. Pedregosa, D.D., Bishop Diocese of Balay-Balay. O ang sunod dahil nga pirma, gipirmahan siya, usa ni siya ka canon lawyer, no? Si Father Binancio Balancia Jr. Usa ni siya ka canon lawyer nga nipirma ni maong pagmatuod na kita, tinugutan kayo din. So sa dili padugay, no, atong dugog. Nga nagisgot ang usan nato kay sunod na may tungod ining larawan. Iato lang yung i-analogy, no, pananglitan. Ako dunay usa ka uyab. Nag-abroad. Tungod kay mahal kay nako akong uyab, sige na ko kisan, sinako kuna-una sa kumusta. Pero sa diyan nasayod na kung akato siya, aduna na uyab. Aduna na lain nga minahal dito sa lain. Kaya magsigil lang yapon ko halok sa iyang larawan. Kana madungog o masabot na nato nga ako usa ka buang. Daghang kay nato mga kaigsuran karon nga mga dili Katoliko nga bulag sa atong pagtuo nga mato pa nila itang mga Katoliko mutuo og mga larawan unya magsigitag hospital sa larawan, magsigitag halok-halok sa larawan, buang uno ka. So sumula sa ako nang ipasabot na katong doon na lagi tayo uyab
Sige na itong halo, kay minalman, unya, doon na uyab na website, sige lang na po itong halo-halo, kung ano yung matawag buwan. No? So, ikadwa, giingon dito, Kolosas 1:15, na si Kristo mao ang larawan sa dili makita nga Diyos. So naa, parehas ni mga igsoon ba, nga ang Sabado, gisumo sa Ginoo nga ipuhulong na. Unya, nisunod ba ning kitang mga Katoliko? Nisunod. Apan ang ato mga kaigsuunan ng mga dili Katoliko. Nagpadayon. Asa may insakto o walay mga insaktong pamuot ini. Ang katong nisunod o katong nihulong na. Ang katong nihulong na, mao katong nakasabot sa gingan sa Ginoo nga pahunungon ko ang inyong mga adlaw labi na katong Sabado. Nagpadayon ba kami mga Katoliko? Wala, nihulong ni. Sulain pa. Nadungog na to ang bahin sa pagpasabot sa bunyag. No? Mato pa nila, Brad, nganong gibunyagan man nyo ang mga bata nga wala na magpatuo. Gibunyagan na namo, kaya doon naman sila isala nga panulundon. Katong sala na nasunod, nila ni Adan ni Eva sa panahon pa sa ilang kapanahonan. Kung sa man, nanggingon sa Isaiah 51:5, dautan ako, sukat sa pagkahimugso, bisan gani sa naapa siya sa taguangkan sa iyang inahan. Dautan ang mga bata. Sobra, duwag may pagtuo ang mga bata. Ngayong bunyagan ninyo may pagtuo. So karon ang pangutana, kanusaan man ang bata nga nangayo o gatas. Tumaganan ninyo. So tungod sa pagtuo sa inahan, ang bata iyang gitagaan o gatas. So, entonces, no? Gipabunyagan sa inahan ang bata tungod sa iyang faith na pinaagi sa bunyag, may madawat ang kaluwasan sa bata. Pagkahuman sa bunyag sa bata, sirit na sa langit. Katong sa lang ang panulundon, mapapas. Sayon ka nga ang bata, sukat sa wala pa siya mahimugso, Isaiah 51:5, dautan na siya. Kaya tungod sa pagtuo sa inahan, ipabunyagan ang maong bata. So mga igsoon, usa sa akong ipaambit, sa akong nadungog ganina no, sa atong mga igsoonan. So karon na ang gospel nato nagisgot man sa silot. Duha katapok ang usa sa wala, ang usa sa tuo. So ang usa nga atong isgutan karon nga topiko, mga igsoon, tuguti ko sa pagpasabot ninyo, no? Inani. Atong isgutan karon ang topic may tungod sa pangutana. Pangutana, ngano man ang Iglesia Katolika o ang simbahan Katoliko mituo man o nagtudlo man nga adunay purgatorio. Mo kini atong isgutan karon kay kini naisakay man sa gospel karong adlaw. Ang pangutana lagi nganong mituo man ta. So mga igsoon, mao kini ang atong tukion karon kay adunay daghan sa atong mga kaigsunan nga dili mudawat nining mga pagtulon-ana. O dili sila mudawat nining mga tubiko mahitungod sa doktrina, mahitungod sa purgatorio. Mga kaigsunan, ang kalibutan karon naputos sa katakhan sa mga tinungunan. O pulos nagpatuo nga sila kuno mga pinadala o nagtudlo kuno sa kamatuoran. Apan nining sa 69,000 o kapin pa gani, gidaghan ni karon. Ang tanan niini kay usa ra may gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, ang tanan niini pulos nagsaway, nagdaot sa mga pagtulunan sa Iglesia Katolika. Unang nga mga pangutana, unang nga mga pangaturungan nga ilang ipasibot mo kani. But with you, nganong matuman mo purgatorio? Nasumala diyan sa balaan nga kasulatan. No? 1 Corinto kapitulo 4 versikulo 6, ang mga apostoles nagtudlo nga dili kita padawaton sa kapin sa nasulat. Sa nga, ang atong pagadawaton na gidiay, mura ka nang mabasa diyan sa balaan nga kasulatan, kung wala na nato kini mabasa, kini dili na nato pagadawaton. Nan,
nganong kamong mga Katoliko nagtuto man nga naay purgatorio. Sumala diya sa bahan nga kasulatan. Wa may mabasa may tungod ining purgatorio. O kung angay lang kung natutuan o dawaton, mga igsoon, matod pa sa mga igsoon na ito, bulag sa pagtuong Katoliko, maura ang langit o ka-impyerno. Nga naman, kay sumala diya sa balang kasulatan, atong mabasa na ang atong na rin mabasa, maura ang langit o ka-impyerno. Asa mong kuno kini nato mabasa? Naa kuno sa San Mateo, Kapitulo 25, 31, 35, nang matod pa si Kristo sa kaulangian mga adlaw siya balik. Aron ang tanang katawhan pagkahukman. Duha ka pundok, ang usa sa wala, ang usa sa tuo. Ug ang naa sa wala ipambog ngadto sa kalayo sa impyerno, ug ang naa sa tuo makadawat sa kinabuhi nga gitagana nga mao ang kalangitan. So sa ato pa diya mismo sa Biblia nagtuto nga ang aduna ray mabasa mao ang langit ug ang impyerno. Ug nganong mga kamong mga Katoliko inyo man gipunan. Nganong inyo man gidugangan. Mga igsoon, mao kini hinungdan ngano ang simbahang Katoliko giatake. Gidaot sa mga kaigsuonan nato nga mga dili Katoliko. Kung ang labing mangingig pagyud labing pait nga atake, gikan man niya narita to. Ngamingon sila, brad. Nganong yampo pa man ninyo ang inyong nangamatay. Huwag ilang mga kalat, natagsa-tagsa man ang kaluwasan. Inig kamatayin sa usang kabukman man, sumala sa iyang binuhatan. So kini nagpasabot lamang nga ang kaluwasan, tagsa-tagsa di ay. Wa kay labot sa akong kaluwasan, wa sa tulako sa inyong kaluwasan. Nga nganong kamong mga Katoliko, iampo pa man ninyo ang nangamatay, huwag ilang mga kalat. Sumali pa nila, kini, usa ka dakong sayo. Kaya sumala sa Pinadaya, Kapitulo 20, versikulo 12, 2 Corinto, 15:20, Hebreo, 9:27, ang tagsa-tagsa, hukman, sumala sa iyang binuhatan. So sa ato pa, tagsa-tagsa diay ang kaluwasan. Kaya nga ng kamong mga Katoliko, iampo pa man ninyo ang inyong nangamatay. Sumao, mga igsoon, na nagpaisiyugda kita sa mga pagtuon, mga pagsangyaw sa pamasing na katong mga kaigsunan nato na nananita sa lintungan kamaturan ato kining matubag. Kay sumala diya sa Biblia, kinahanglan motubag usab kita katong gustong magpakisayod ka nato. Mga igsoon, mao kinang atong hatagan sa pagtagad karon mga igsoon nga linaw. Kay sumala usab sa agta sa atong mahal nga Santo Papa. Ang atong amahan diya sa simbahan nga Katoliko, ang atong Santo Papa si Pope John Desikat, mato pa niya. Diagad kita nga manubag usab kita nga itong gustong magpakisayod ka nato. Lalo siya usab kita nga itong pagpasabot. Asa man ako mabasa nga dunay purgatorio ug nganong duna may purgatorio. So mga igsoon ang kadaot magot sa atong mga igsoon nga dili mga Katoliko. Ang ilang pagtuon sa balaan nga kasulatan, ilang ipaagi sa litra po litra. Kaya mabasa din ba? Kapag mga isulsultihan ka mo, na si Hesus Kristo ang mati pa niya, kinanglan na sakto na ko ang atong ibasa. Laban na sa Biblia na santo na San Mateo 24:15, Lucas Kapitulo 10, versikulo 25, ug sa Buhat Kapitulo 15, versikulo 17, na kinanglan sakto nato ang kaulugan sa ating ibasa. Si Kristo sa dili pa siya sa kalibutan, wa niya gilitra po litra niya pagpasabot, kung dili iyang ipasabot ang kahulugan sa iyang ibasa diya sa Biblia. Kining masaktan, matubasa sa mga apostles ng Pedro, no? Masa pa nila. Kaya kami, hindi pa lang ministro sa pulong lamang, kung dili sa Espiritu. Kaya ang taong na gusto na mabasa litra po litra, dili kaluwasan o dili kuan ang ipangitan niya na no kung dili kagumot. Kaya ang litra po litra nagapatay. 2 Corinto Kapitulo 3, versikulo 6. Kung atong sabton ang isulti ni San Pablo sa ilang panahonan, sila sa buwan nila gilitra po litra ang pagpasabot sa pagbasa sa balaan ng kasulatan. No? Naasa niya sa utso, ipasabot ang kahulugan sa daang testamento.
So, wa gini ka. Ato kining sabton asa man ato mabasa no ang purgatorio. Sumala sa atong masabot diha sa Biblia. Kay atong sabton pag-ayo na ang sala nagdipindi ang Biblia nagtudo kanato na dunay duha ka matang na klase sa sala. Dunay sala nga gamay ug dunay sala nga dako. Nagdipindi. Nasa ato pa dunay sala gid nga gamay nga dili kamatay. Ug dunay sala nga dako may kamatay. Asa man yung mabasa sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 16. So ang gamay nga sala nga dili kamatay igaampo pa kini 1 Juan 5:16. Ang pangutana ang kanang gamay nga sala kay dili makalangit pa siya dili kay mali pa sa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27. Wala ay makasunod sa langit na naayong sala na gamay. So ang pangutana, maimpirno ba? Kini nga, dunay sala na gamay, dili usab kay anugon ra kayo. Matun pa sa San Lucas 2:48. Ang gamay nga sala, gamay ra sa silot. Ang pangutana, nganong dili man parehason ang silot. Sumala sa Santiago 2:10, ang nakalapas sa usa ka sugo, nakalapas sa tunan. Sa tanan, tubag mga igsoon. Ang gipasabot sa San Lucas 2:10, mao ang sala nga mortal na igo nang makakuha sa tanan ng mga maayong ginuwatan. So mga igsoon, di mabasa ni nato sa Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 24. Unya ato kining padayon mga igsoon. Uy. Now, kay ang sala na may gamay sa ko. Ang gamay nga sala, Power bank. dili man Power bank. ikasulod Power bank. sa langit ug dili siya ikasulod sa inferno. Dini nagtawa ang Ginoo, Power bank. nagsulti ang Dios sa kamatarong o kamaigma ka manggiagayon na dili manggiagayon nga maghuhukom. Dili siya parehason ang silot sa gamay o silot na dako. Kay dili man makarangit ug dili sa impierno ang dako nga sala. Asa man inibutan. Mga igsoon, ang gamay nga sala, dili kay hindi man may langit, ang butanganan ni mao ang purgatorio. Unsa man ning purgatorio, Espanyol nga pinulungan. Kunya sa English, purgatory, o sa Bisaya, inimitanan. Bago pa sa 1 Corinto 3:15, si Sir Pablo na yun, kanang sa sala nga dili kamatay, iagi sa kalayo kay siya pagaling sa. Sa ato ka pagalimpiwan ta, pagahugasan ta sa atong sala nga hinahimo nga gamay. Kunya mga igsoon, ang pangutana mao kini. Ato pa bisan kita nasab na si Kristo sa iyang panahon sa dinhi pa siya sa kalibutan siya nagwali. Kunya si San Pedro mato pa sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 19 na si Kristo nagwali dito sa mga espiritu sa lugnanan. So mga igsoon, mga pato ang mga kalag nga wala may adto sa langit, wala sa may adto sa impierno. Sabtong ginato pa kayo. Kung kini impierno, nan may impierno lugar si Kristo. Nawa man siya silot. Dili. Ang pag-iyon nga si Kristo ni adto sa mga nagwali sa mga lugnanan. Buti mo sabot mga igsoon. Mao kadto ang mga espiritu o mga kalag na iya gidala nato sa ginhatian sa kalagitan. Ang pag-usap ng pagkaluwas no, sa mga kalag sa purgatorio. Ang mga makaluwas sa kalag sa purgatorio mo ang pag-ampo sa mga buhi ini sa kalibutan. Ato nang timanan pagayo. Napa na sa Biblia na mabasa nato mga ito ng timanan nato. Dos Makabeo kapitulo 12 bersikulo 43 nato sa 47. So sa ako nang giingon, wala nang dili pa nato mabasa diya sa Biblia sa mga protestante nang ano man. Kulang man ang ilang Biblia. Ilang man ang gipaksik-paksian. So giingon dinhi, kung makatarungan ang pag-ampo sa mga kalag na may taliwa na konklusyon, ngadong na may himo ng mga pag-ampo sa mga kalag diya sa purgatorio. So kini nagpasagot, nanagi kalag diya sa purgatorio. Sumunang nga sa sila, kapitulo 7, versikulo 33, hinumado pa, hinumdumi,
ang inyong mga kaigsunan na nagkaliwan, kinsa may nakatuman ninyo. Kita na yung mga Katoliko. Ang uban, wala yun magatuman. So kita'y natagaw na naman. Kaya ito mang diampo ang mga kalag sa mga kaigsunan na to ng mga dili Katoliko. Nga naman, tanawa dyan sa panahon sa Santos na Misa. Hindi maong nga misa, Santos na Misa ato hindi kayo lungod. Alam sa mga kaigsunan na to na mao si ug dayon sa tanang mga kalag na wala na naghandom kanila. So mabasa na to, na lagi handumon o ampuan din na to ang atong mga kalag ng mga kaigsunan ng mga Katoliko na may taliwan na. So mga igsoon, hindi nagpakita, nagpasabot na ang Santa Iglesia usag yung kamapabusanon. Ang simbahan, ang lawan, nagitubod sa atong Ginoo Jesucristo, hindi sa kalibutan. So mga igsoon, muli mo sa mga tipik, sa pagtulungan sa purgatorio na atong gisgutan karong kapaluna. So, mga igsoon, sorry kayo marag nahurot na tigo. Kung pagkawag na sa ato, sa nin, pagkagan nato pagkain, ubang mga kaban sa mga igsunan, kasunod karong kaya ato sa tundangan. O amo karong natakan ko sa paglingaw sa mga pagkanta nga naisubay sa pagkanta bahin sa atong Ginoo. So may nga po sa tanan og salamat.